Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. P.S. Love you. Amawa ni Boy! Buhay ng bahag! Kung di ka gusto akong subagon! Buang ka? Ay! Kamangay bahala din niya! Dadanis mga polis! Ha? Hay na ako! Ah, Oh, imo na yung bag, miss? ikaw na, Sad! Ay! Karong pagalit na magkita. Ako na sab? Bakakon ka! Agkay! Yan naman ka, oy! Ang bina! O kaya nagkikugsundihan, nakasabot ka? Nakasabot ka ba? Dili na ko ni mo, Paul! Paul! Miss! Miss, nahibaw ko nga gwapo ko. Pero tao dili Paulo ang ako pangan. Ako si Piolo! Bakakon yung kabisag unsaon, no? Agkay! Ay na, nakatulog ka na! Sakit ah! Sakit ah! I love you to! Bastos ka! Sapatos! Nakabantay ko! Patas na ta! Bastos! Che! Miss! Huwag palagi thank you! Grabe ha! Miss! Iyay! Agay, ang ako kilid masakit. Bukason ako akong jacket. Dugo! Hello! Ay! Dugo! Ay, salamat taon nga! Dugo! Noy! May samad! May ginugaban ka, do! Noy! Do! Tabang! Tabangi ko ninyo! Dado na sa ospital, Piolo! Tabang! Mayo na lang gani kinakakita na kong taksi. Pagtalikod ako niya, hawag nakasakay ko. Ano nasundan pa man ko niya tining napita? Kiunsa man yung pagkasayod? Papyolo-pyolo pa? Bisag unsaon pa ni mo pagpamakak. Nakailakay ko ni mo, Paul. Ikaw ang hinungdan nga nung nagpalayo ko. Pero nga pa nasundan man gihapon ko ni mo. Noy, layo pa ba tas akong gihata nga address ni mo? Ginoo, maluoy ka. Nahibaw ko nga dili ko hinimba. Pero nasayod ka usap ko noon sa kadako ang akong pagsalig ni mo. Maluoy ka. Luwas sa intawon gikan sa tino nga kamatayon ang akong apo. Maluoy ka, Ginoo. Nay! Oh, Nay! Piolo! Nay! Ang ako samad, Nay! Napiit din mo! Hala, sorry. Nalipay lang ko kay nahigmata ka na. Nindot na ang tatong akong kato ganina, Nay. Nagdamko ko atong babae nga akong giluwas. Maunang nadunggaban ka kay nagpakahiro na sad ka. Mauna. Inom dumi, Nay. Di ako sa ospital. Ay. Nako'y samad. Oy. Kunya, luniton na po Sorry mo. sorry dong. Ikaw manggod. Ano ba yung mangita, mangyog kag sakit sa lawas, oy? Dili ba mahimog magpuyo ka lang sa suok o magpakahilom ka lang? Kung wa pa na ko tabangi ang mga babae, Nay. Magpista unta karon ng mga snatchers. Kidaghan magina sila. Di na pangirap ng mga hanggaw. Nang manganad na sila kung
dili masumpo o ko'y magpakabana. Ngano man? Superhero ka nga magpakabana ka man? Dili, nay. Concerned citizen. Paghilom, oy. Unya, hain naman ron ang babae nga imong gitabangan. Wa! Nagpakita ba siya ni mo din? Wa! Unya, ang bayro nun din is ospital. May ikabayad ba ta? Wa! Sige na lang, Gunay. Gobyerno man eh. Makapangayo matagtabang sa ilang charity. Ay, mauna diha, mauna. Ako na sa'y mulakaw ini ron sa pagpanghangyo. Bit-bit ang mga papil-papil diha. Dong nahibaw ka na yun nga tiguwang nako, ha? Ya ikaw magsige na gihapon kag pabadlong. Dili ka na bagid mohunong og pabadlong nako, Piolo. Kano sa man di ko nimo papahawayon sa konsumisyon nimo, ha? Maayo ang tagwali mahitabong dautan nimo. Unya sama ini ron, nadunggaban ka. Unya unsa man? Nahaso lang gihapon ko. Unya. Nay, gusto na, nay. Kita ka. Ay, di pa na nauna ka sa uban nga ni Adinhi, oh. Mauwaw tanay. Mauwaw manday ka niya magsigi kag pabadlong nako. Inigawas ni mo din sa ospital, balik na sa diya, ha? Pangita na sa diyag samok, ha? Sa sunod, dili na ka madunggaban do. Mapusila na sad ka. Ay, simba ko lang itahon. Simba ko lang itahon, Ginoo. Ay. Love you, nay. Kilom diya, oy. Ngisi ka lang. Kinsa ka tong bayhana, no? Ano kun? Wala ko magapangutan na sa iyangan. Sugat manggulayin ko niyag sagpa. Unsa? Sagpa ko eh. Ay tabaghak, gisagpa ka di ay sa babay. Ay kinsa man ang babayhana ba kay ako na sagpaon? Ay, mga ganay problema na kay wagi ko makailan niya. Sus, ano ko na eh. Gwapa kay siya, nay. Feeling ako. Bagay bing duha. Asa man ka nako tapok ko ning sinilhig na akong mga dahon. Mahimo na ba kang dinhilang sa may punuan anya? Ako lang dauban. Aron wa kayo lamok. Sayo pa pero daghan na kayo lamok dinhi. Okay ra ba ka manaob no nga? Daghan na bagsilingan dinhi. Tingali unya kasuhan sila o moreklamo. Dili parehas dito sa probinsya nga. Bisan pag magpaaso kapag maayo, wa gyud mo reklamo. Kay lagyo ang mga bahay dito. Dinhi na lang gini oy. Mga dahon na sad bitaw ni sagad. Okay ra lagi ni kun mo aso. Maayo na lang gani kay nagdada ko og puspurudaan gikan sa kusina. Misiga na. Dili lang nako biyaan. Ubay-ubay ra baning sagpot og layang dahon ako na silitin sa dulo. Lo! Ni arab ka din sa kusina, lo? Keseksi og sampot. Lo, isa ba igisigihan na mong lantaw diya sa ubos, lo, ha? Ay samok. Kinsa ganina? Oh. Wow. WOW. Yes. May siksing babae sa tugaran. Tugaran na to sa luyong bahay ng kusina. Kinsa man, lo? Ambot. Sambot. Wa kam kailana. Kunyang anong niyam na din ni sa ato? Nanilhig pa des, luyo. Wa ko makaila. Wa ka makaila o nalimot sab ka. Ha? Ay, nako. Balag malimot ka na lang nila, lo. Tanan, lo. Balag malimot ka nila, tanan. Basta ako, di na dyan ko na mo kalimtan, lo. Iwa para ba ni mo mabalhin ako ang imong katigayunan? Ha? Ha? Kisa yung wa? Ha? Nabalhin na din mo, lo? Oh. Ang akong yuta. Kini mo yuta, lo? Yes! Dili. Ha? Asa mo din nga yuta? Tatong sa simenteryo. Unsa? Pungot sa iro. Saba ka na, lo, oy. Karaang komedya. Wa ko magkumidyay. Silba ko ta. Ako na itong gingan lagi mo.
ang yuta niya ko sa sementeryo. Ano, ikamatay na ko, wala problema. May kapahilunaan ka na niya ko. Kadto naman o imong gihatag na kulo. Kining bay og yuta nimo dinhi sa syudad maoy siguro alo. Kay mahal na kayong yuta dinhi. Takot-takot bining yuta nimo dinhi. May pabangan pa ka sa sikbit. Parilay nakauwang sa tong bay og sa imong gipabangan. Kayo. Kining imong ingana kulo. Gano man. Aron kun mauwa na ka, wa na ko'y problema. Gano man. Kay may yuta naman ko. Ug may bay na ko. Ug may mga paabangan pa gyud. Gano man. Kay apo man ko nimo. Nag-inusarang apo. Gano man. Puya di buloy. Ngano sige ngano man ha? Kaya ako'y bugtong manunod ining tanan imong kabilin. Gano siya man yung magsiguro. Unsa? Di ka makasure. Lolo, pagtarong lo, hab. Konsugton ko ang babae ganyan sa silong na nilhit. Ganang, ay, yung bubog parol, nindit parol. Pakaslan ko gidahin siya. O ibalhin ko dayo niya ganan. Unsa? Ila ko na, Apoli. Sige na. Ibog ko ng iyang paa. Mamords kayo! Kasoy. Sharog may lamok pang muduol. Dagutan pa din akong usa katapok, pi. Ay! Bastos! Kisa kang nihapak sa kong sampot, ha? Ikaw, kinsam sa ka? Amo ka bang bagong katabang? Unsa? Wow, ganahan ko nimo. Apo ko sa kong lolo nga tag-iya ining dakong bahay. O ring dakong hawan nga imong gisilhigan. Daghan mig kwarta, day. Makabuhi kay ko nimo bisag dili patam narbaho. Kay may income sa among mga paabangan ni lolo. Karon, uyab na ta ha. Adto na ka sa kong kwarto, higda sugod unya. Unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!